Maayong pagsaulog sa adlaw sa mga gugma mga kalambo. Pebrero 14, 2022. Mao ang bonggang selebrasyon sa ka-15 nga tuig nga anibersaryo sa IKNB nga gimugna mismo ni Governor Bambi Mano. Atong lantawon ang mga highlights sa dakong kalihukan. Tara, uban ko ninyo kini si Lambo Johnny Bertudazov Shama Jr. gikan sa Provincial Information Office. Ilan ang i-institutionalize ang IKNB. Ang IKNB, isa na wala na si Bambi Mano magpadayon. And I believe that your future is ensured. Inspirasyon ka sa mga estudyante. Alang sa dugang kasayuran ug impormasyon sa kalambuan sa Misamis Oriental, like and follow our official social media accounts. Kini si Lambo Johnny alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.